walay sukod. Ang mga utang ugang among kalapasan, indang papasa ugayaw inumdumi. Sa ngalan ni Jesus ang manluluwas, gisangpit kakaron nga among amahan. Ginoong Dios kaluy-ana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga walay sukod. Sa ngalan sa mga anak sa nakog sa Espiritu Santo. Amen. Grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maana akan ninyo. Maana sa kanimo. Maigsunon mandam kita alang ng atong kasaulugan, atong hinumduman atong basulan, atong hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, sa way paglimot isugilon ko. Sayod ka man kining alaut, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan, hugang kaluwasan nga kung gipaabot ipakanaog mo. Kaluyan nato kita sa Dios nga magagahom sa tanan. Pasayloon ang atong mga sala. Dadon unta kita ningadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan og tigpanalipod. Kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Turtuli kami nganha sa kinabuhi nga tunhay. Pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga mayong butang nining kalibutan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kangturan. Amen. Manikod. Kinutlogikan sa basahon sa Eksodo. Sa paglugsog ni Moises sa bukid sa Sinai, nga nagdala sa duha ka papan nga gisulatan sa 10 ka sugo, wala siya masayon nga nagdanab di ay sa iyang naong, gumikan sa iyang pakigsultis sa Ginoo. Sa pagtan-aw ni Aaron ug sa tanang katawhan sa naong ni Moises, nakita nila nga nagdanag kini ug nangahadlok sila pagduol kaniya. Apan gitawag sila ni Moises ug sa iya Aaron ug ang tanang pangulo sa katawhan miduol kaniya. Ug misulti si Moises kanila. Humani adto miduol ang tanang katawhan sa Israel ug gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kaniya didto sa bukid sa Sinai. Human si Moises makigsulti kanila, gitaptapan niya ang iyang naong, apan inigsulod ni Moises sa tulda, aron sa pagkigatubang o pagpakigsultis sa Ginoo. Kuhaon niya ang taptap hangtod nga mogawas siya sa tulda, o inigawas niya, sultihan niya ang katawhan sa Israel, sa tanan nga ipasulti sa Dios kaniya, ngadto sa katawhan. Og nakita nila nga nagdanag ang iyang naong.
Unya taptapan na usab niya ang iyang naong hangtod sa sunod nga higayon nga makigsulti siya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo nga atong Dios. Ug simbaha siya diha sa tubanan sa iyang tiil. Kay balaan man siya diha sa tumbanan sa iyang mga tiil. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Si Moises ug si Aaron iyang mga pari ug si Samuel. Usa kanila nga nagasangpit sa iyang ngalan, nagasangpit sa Ginoo, ug gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Gikan sa lindog sa panganod, misulti sila kanila. Nakadungog sila sa iyang mga gimbutan ug sa balaod nga iyang gihatag kanila. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo atong Dios. Ug simbaha siya diha sa iyang balaang bukid. Ug balaan man ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya lapaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa langit sama sa usak ka bahandi nga gilubong dito sa usak ka uma. Og nahitabo nga hikalutan kini sa usak ka tawo. Apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya. Og iyang gibalik niya ang tanan niyang katigayunan. Og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab so usa ka negosyante nga nangitag maandindot nga mga mutya sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot
Minakaw siya, gibalik niya ang tanan, niyang katigayunan. Ug unya gipalit ang mutya. Maigsoon mo kini ang may balita sa atong kaluwasan. Daygon ikaw, O Kristo. Bitaw. Tinuod man sad, if you find the meaning of your life, you will set yourself to do everything that makes your life meaningful to you. Rabag makakita sa kas Ginoo, nakailakas Ginoo, nahigog makas Ginoo, buhaton nimo ang tanan nga dili jud ka mubiya kaniya, nga musunod jud ka niya, bisag asa siya mukuyog jud ka, kay ang Ginoo maoy imong kalipay. Nga nasag malipay ko no, yung mga ko ngita kong kaguol. It is like finding a treasure. And you will go back, sell everything that you have, so that you can have that treasure, so that that treasure will become yours. Unang ningon ko sa kong kagalingon, daghan di ka na ipangwa makakita sa bandi, nga mao ang gingharian sa langit. Nga naman, kay nagpatuyang mo sila silang kinabuhi, nga musamot sila dili kakita sa Ginoo. Nagpatuyang mo sila buhat mo sa mga sukwahi, nga nakaibaw sila, nga dili tugutan sa Ginoo. Nagpatuyang sila buhat sa ilang gusto apan ilang gitalikdan ang Dios. It is so good for us to realize and to pray so much, God, let me find you, let me know you, and let me love you. Bago pa mang gilubong akong mama gapon, mo gito akong pangayo nga dili ko maguol. Kay naa man sa nas bala ang kasulatan kanang pag-ampo nga aw kanang ebanghelyo kanang ingon ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios. Gahapon ningon ako sa Ginoo nga Ginoo ningon man kundi ko maguol, nya sabot man ta nang lipay ako Ginoo. Kay og di ka goal nya di sa kalipay mura na sa gwa kanang lipay ako Ginoo ba kanang malipay ko sa akong pagkapari, malipay ko sa akong pag-alagad nimo, malipay ko sa akong paghigugma nimo, because that is the meaning of our Christianity, to be happy because you are one with the Lord. Now unta sa atong pagmamalandong atong tan-aw ng atong kaugalingon, look for the treasure. Find the treasure. Make that treasure your own by doing what God wants you to do in your life. Sa ngalan sa Manog sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.